We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Thank God it's Friday! Good morning mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa itong mga silingan din ha sa Santa Cruz ug Digo City sa Davao del Sur Province. Sa may buntag! Mayong buntag sab Jill, kamustahon sab nato ang ato mga kapuso sa Hulog, Indanan sa Sulub Province. Mga kapuso, kung sa niaging adlaw usa ka tikdoktora ang atong nakauban. This morning, lahit na sab, kay kini usa ka abogado nga patok karon sa social media ang iyang mga pasiaw nga gikawilihan sa kadaghanan. Si Attorney Maynard Ilagan. Wow, good vibes lang kita this morning sa samtang makauban sab nato ang usa ka events director o trainer coach sa mga beauty queens sa Davao del Norte. Atong sayron ang istorya ni Wendell Luke Kuamag. Og sa Best Talk, makauban at si Resi si Lani sa upcoming GMA Advocacerye nga ang dalawang ikaw sa GMA Afternoon Prime, si Kapusong Joanna Marie Tan. Aban una ka na mga kapuso, subay sa pagsaulog sa atong mga kaigsuunang Muslim kagahapon sa Idil Fitir. Nasayod ba mo nga gawas ni Ana, aduna pay laing importanteng Islamic celebration nga ginasaulog subay sa tinuuhang Islam? Ang duha ka Islamic celebrations kay mao ang Idil Fitir ug ang Idil Adha. Ang Idil Fitir nga ginatawag sab nga Festival of Breaking the Fast nga ginasaulog alang sa pagtapos sa Ramadan. Samtang ang Idil Adha nga mao ang Feast of the Sacrifice, ginasaulog kini alang sa katapusan sa Hajj o ang pilgrimage sa atong kaigsuunang Muslim sa Mecca, Saudi Arabia. Mga kapuso, ato makauban this morning ang usa ka tagumenyo nga dunay makahangak nga skills ug talent. Sanglit, siya lang naman ang events director sa mga dagkong aktibidad sa maong syudad. Usa sab siya ka pageant director, pageant trainer coach ug usa sab ka dance choreographer. Si Wendell Luke Kuamag. Sir Wendell, may buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Hi sir, kamusta? Mayong buntag, Jill, o kapusong Mindanaon. Good morning sa tanan. Well, it's a great morning, good sir, no? Kay makauban ka namo karong adlaw. Og unang-una sir, nagatuo ba ka nga si mong career no kay lagi na mention ako daghan gikaganap sa life og si mong profession nga it all started with your passion. Nag-look forward ko dati when I was in junior high school kay perminti man gud ko ma-involve sa event. Gawas sa pagiging member sa dance troupe during junior high school, maatasan pud mi nga kami magdala sa event, magpadagan sa event. So, ni-realize na ko nga nindot siyang opportunity para sa ako ma-mold ko. At the same time, magamit na ko siya for the future. So, wala dyan ko nagkamali kay as of this time, nagamit yun ako siya. At the same time, dako kayo tabang para sa kuha kung unsa to akong ginabuhat dati. So, karon nagamit yun ako siya. Pero interested po ka sir no sa mga na-mention ako nga ganap nimo sa life o mga trabaho nimo nga nagian. Asa ba ka mas naila o asa ba ka una nag-engage ato? As HRM graduate, nagtuon ako nga magtrabaho jud ko abroad. Pag-graduate na ako sa HRM, na-hire man gud ko as HRM instructor. So dito po ko na-realize nga nice siya mag-teaching. But then, namatay man akong papa and then nihangyo akong mama nga ipadayon na ako ang iyahang termino. So that's why nagsabay ang ako ang career as HR instructor at the same time barangay kagawad sa mong barangay. Dili layo sa ko ang dughan nga ma-invite jud ko during sa mga events. At the same time, ako ang patudloon as choreographer. Kumbaga dili kulungan ba mo paduol jud sa ko ang event. So ako agid siyang gilove, ako siyang giduol sa kong dughan. That's why wala gyud ako siya pabayai kay dako gid siya og tabang.
kung unsa man gutong gilove nimo nga trabaho, mulambo jud ka ditong nga area. Pero sir, unsa ba imuhang first event nga ikaw mismo ang nag-manage jud? Nagsugod jud ko sa kapribadong eskwelahan kung asa pud ko nag-eskwela during college. Una nahimo ra kong choreographer, kinadugayan ko ang nag-direct sa pageant. Because of that, na-invite pud ko sa mismong main sa among school nga ako na gid mismo ang mag-direct para sa mutya. Didto nagsugod ang grabe ang ako ang passion when it comes to directing sa pageant. Dili nilang pageant po nang ako ang gina-direct, na po'y mga corporate meetings at the same time anniversaries like foundation sa isa ka school nga ako ang nagapadagan. Isa po to siya nga way nga nakadirect ko sa inter-school competition national level nga ako gid ang nagdirect sa maong nga pageant. And sa mga na-mention ni mo nga nagian ni mo nga mga events nga pang-handle sir no, unsa ba ang skills nga kinahanglan sa mga sama nimo nga naga-manage o naga-direct o mga events labi na ang mga pageants? Ang ako lang sigurong masulti is time management, at the same time patience, kay dili man ta permente nga na-event kung naaman galing ta mismo sa event na paabot sa toa, tutukan na to og maayo, tagaan na to og maayong plano og seguridad sa pagpadagan sa show, kay para dili lamang gud ni para sa to ang kaugalingon ang garbo kundi pud mismo sa katawhan nga nagsalig niini. And lastly sir, unsay imong mensahe sa mga events organizers pod nga kining apektado karong panahon nga doon na tay pandemya? Gihatagan kita og dako nga challenge sa Ginoo, pero ibalik lang pud nato nga mosalig lang pud ta kaniya kay tungod siya ang nakibalo sa tanan. Tiis-tiis lang tayo kay tungod karon nahinay-hinay namang gyud og balik ang events. Dili lang gid siguro inaana kadagko, pero anaa na may mga ginagmay. Sama sa nahinay natong paghulat, mobalik ra gid ang tanan. Alright, salig lang kita sa Ginoo sa kanunay sir. Daghang salamat for joining us this morning Sir Wendell Kuwamag ug amping always sir. Daghang salamat Jill, good morning and God bless us all. Thank you so much. Mga kapuso, chillax lang mo, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. More chikahan na, kauban si Attorney Resi Rizada sa Best Talk. Resi! Daghang salamat, Argel! Maayong buntag mga kapuso ug welcome to Besto. Karong buntaga atong makauban si Lani sa GMA Afternoon Prime Series na Ang Dalawang Ikaw. Walay lain pa kundi si kapuso actress Joanna Maritan. Maayong buntag, Joanna, and welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka na? Hi, maayong buntag po sa lahat. Hello, hello. Ayan, nakakatuwa naman na invite niyo ako ulit. We should be the one to thank you for accommodating us sa schedule mo. But of course, kwentuhan mo naman kami from the last interview until ngayon. Kumusta na ang latest na ganap sa buhay mo ngayon? Ito, coping pa rin with the pandemic and recovering kasi nagka-COVID din po ako nitong last month. Pero at least now okay na. At saka, ayun, thankful ako kay God na hindi naman ganun kagrabe at hindi ko kailangan ma-hospitalize. Tell us more about that experience naman, Miss Joanna. How was that for you and of course for your family also? Kapag pala nagka-COVID ka, ang kalaban mo talaga, hindi rin yung mga symptoms na nararamdaman mo. Yung talagang para kang mababaliw. kasi ikaw lang mag-isa. Tapos ang nakikita mo lang yung 4 na sulok lang ng kwarto. Tapos ikaw rin lahat gumagawa. Tapos yung baby ko pa noon, hindi ko pa siya nung una, hindi ko siya pwedeng i-video call kasi pag nakikita niya ako sa video, umiiyak siya kagad. Pero nung mga bandang huli na naman, naging okay na. So kaya thankful din ako kasi after nun, dire-diretso na rin na okay na ako, na talagang super okay na. And I really hope that you have recovered well at pati din ang pamilya mo are safe right now. But this time naman, Ms. Joanna, on a lighter note naman, we've always admired you and how you take on every project. As an actress pa, what was the most challenging role that you have portrayed in your career? Siguro yung pinaka-challenging role is yung nag-MPK ako tapos mentally challenged siya. Kasi ang hirap din pala kapag merong mga scenes na drama, kung paano mo siya i-portray nang hindi ka bumibitaw doon kasi mentally challenged siya. Pero lahat naman din ng mga nagiging roles natin challenging eh. Kasi paano mo ba siya gagawin ng
ibang take naman, paiba-iba. Kasi syempre hindi naman pwede na yun ka before, tapos yun ka din on the next project na gagawin mo. Siguro, in every role yun yung pinaka-challenging. Meron ka din bang mga naiisip na dream collaboration or project that you wanted to be a part of? Siguro gusto ko din magkaroon ng drama with this team na kasama namin ngayon sa Adi, sa Ang Dalawang Ikaw. Kasi ang galing nila eh. Yung collaboration na kami talaga, siguro ako din siguro yung may ganong challenge. Yung role ko din naman yung may ganong challenge, may ganong personality. Siguro maganda. Since you've already mentioned Ang Dalawang Ikaw, Miss Joanna, how was it working with the rest of the cast? Sobra rin silang nakakabalib. Lalo na si Ken at saka si Rita. Kapag nandun na sila, iba eh. Hindi na sila si Ken at si Rita. Sobra na lang in-embody yung characters nila. And of course, you're playing the role of Lani. Sino ba si Yes. Lani naman sa buhay ni Beatrice on Ang Dalawang Ikaw? Si Lani po ay isang OFW na nurse na bumalik dito na matutulungan sila. Unang parang siya yung unang makaka-feel na may ganong sakit yung character ni Ken. And as a person, as a friend, si Lani kay Beatrice, siya yung laging eye-opener ni Beatrice na hindi na to yung mga friend na lagi kang sasamahan. Kung sa lahat ng kalokohan, sa lahat ng mali, hindi na ganun ngayon. Meron na tayong mga friend na sasabihin sa'yo na mali ka. Ganon siyang klase ng friend. Na sana lahat meron, no? Para hindi tayo laging napapahamak. And we're very excited to discover more about Lani. Pero yung mga viewers pa natin ngayon, Joanna, when they watch Ang Dalawang Ikaw, ano sa tingin mo yung pinakamatututunan naman nila on this new teleserye? Ang mga matututunan na dito siguro po, yung understanding natin sa lahat ng taong makakasalamuhan natin. Kasi hindi natin alam kung anong pinagdadaanan nila. Tama talaga na huwag tayong maging judgmental kaagad dun sa mga tao na unang kita pa lang natin, hindi natin sila maintindihan kasi hindi natin alam kung anong pinagdadaanan. And we can't wait na mapanood na ang Dalawang Ikaw. So please invite lahat ng ating mga kapuso, lalo na dito sa Mindanao. Yes, mga kapuso natin dyan sa Mindanao, kung kayo po hindi na kayo makapaghintay na mapanood yung Dalawang Ikaw, kami rin, sobrang excited po namin na maipakita sa inyo tong series na pinaghirapan namin. Kasi grabe, kapag napanood nyo siya, trailer pa lang, kahit sobra kaming na-excite nung nakita namin yung trailer na parang, ay, kami pala yung gumawa nun kasi ang series na po to, hindi lang siya tina-target for this viewer, mas tina-target niya po yung mas broader viewer para sa atin. Kaya talagang pinaganda nila, grabe po yung cinematography, grabe yung director namin, Direk Joron, at grabe din yung mga kasama ko ditong mga artista, mga cast, kasi sobrang walang tapon. Lahat po talaga magaling at lahat sobra silang involved dun sa ginagawa nila. Kaya sana po talagang panoorin nyo sana. Sana magustuhan nyo kasi talagang pinaghirapan namin. So, para sa inyo po ang Dalawang Ikaw. Thank you very much, Miss Joanna, for joining us once again dito sa At Home with GMA Regional TV. Yan, maraming salamat po for inviting me. Thank you. And that was Kapuso actress Joanna Maritan. Tutok lang mga Kapuso, kamubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, kung sa milabay nga adlaw usa ka doktora nga good vibes ang dala sa social media ang atong nakauban. Karong buntaga usa ka kagay-anon nga abogado na sab ang atong makahinabi nga perte kasiaw ug lingaw ang mga content sa social media. Atong makauban si Attorney Maynard Eugenio Ilagan gikan sa Cagayan de Oro City. Attorney Maynard, mayong buntag kanimo og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? Maayong buntag, Sir Cyril. Maayo kaayo. Maayong pagmata pod nako karon. So, ready na kayo ko mo bangi karong adlaw. Sir, a little background no, paunsa ba nagsugod kini mga pasiaw nimo nga mga content sa social media? Kani siya, Sir Cyril, no, nagsugod ni siya kung atong hinumduman, nagsugod ang lockdown sa Cagayan de Oro atong Marso last year.
ug nabantayan ako nga ang content usahay kasagara sa balita o sa social media puros kahadlok ug kabalaka sa kaning coronavirus. So nauna-unaan ako nga maayo siguro nga balansehon sa pinaagi sa pag-share or paghimog mga videos, mga pictures nga makahatag or makagaan sa pamati sa ato ang mga katawhan diri sa Cagayan de Oro. Nagsugod ato after ana, nagsunod-sunod na dayon, naghimo kog murag diary, day 1, day 2, lahi-lahi og content. Diyang nagsugod na ka, unsa ba ang kasagara nga mga feedback sa imuhang mga audience? Ay moingon gid sila usahay og kanang mga kulukoy pod nga mga comments, moingon nga kanang binuang kaayo na, pero pasalamat ko sa Ginoo nga positive pod, kita gapaningkamot makahatag og positive nga mga good vibes lugar. So mao pod ang akong kakadawatan pod. Saman, di ko mo balikyaan. Sir, sa imuhang content asa ba kakakuha og ideya nga perti mangyud kalingaw? Kuan sir, nagsugod ni siya atong nisikat ang TikTok. Isa na siya sa pinakadakong rason. Ikaduha dayon kanang saon naghimo kog kining mga videos no nga maghimo kog mash up, magtukar ko sa keyboard dayon mga kanta ko ipang mash up. Broken hearts, nasaktan kong isang tulad mo. Og ang dako gyud pod kaayo nga influence no kaning mga daily lang gyud nga mga encounter sa kinabuhi nato. Asa ka? Space. Balik dire. Sulod. Sukon na tanaw ron. Ay dili balik ka sulod, balik ka sulod. Sa ubay-ubay na mga content nimo, asa ba ang maingon nimo nga paborito nimo o ngano kani ang imuhang napili? Kuan siguro. Ang akong paborito gyud na post nako ni siya taod-taod na katong naghimo ko og mash up sa nalimot ko sa kanta, pero kaning lately katong pinaka-last nako ni post nalipay os Ginoo nga layo-layo og reach kay in 3 days time naabot og sobra sa 100,000 ka views. Unsa ang imuhang gibati karon nga hinay-hinay nang natagaan ug pagtagad ang imuhang content sa social media? Malipayon kayo ko ana og mas na inspire pa ko no nga magdugang. Sa tinuod Sir Cyril na mga gaingon nga mas maayo daw i-post sa YouTube o sa kay i-monetize ang ilang term no, pero ang ako kay nagsugod manggod ko sa kaning sa ni personal lang pod nako nga kanang kagustuhan o gusto na kong ipadayon na kanang para lang pod gyud makahatag og good vibes kay di man ta kwartahan, so dili kayo ta makatabang sa katawhan sa financial, so may na lang abisan sa kaning paghatag og good vibes kana akong himong murag advokasya. More energy than a nuclear fission, okay? More energy than Gary V. Okay, Mr. De La Cruz, you may start. Very good, Mr. De La Cruz. Sir, ang imuhang pagka-social media content creator, wala pud ba kini nakababag sa imuhang tahas isip usa ka abogado? Kuan, oo, sakto ka nang sa una pa lang medyo kuan na gyud matod pa nila kuwang sa pakog na gyud tagamay no sa kuan ka nang maningkamot ko sa una makahimog mga jokes ana. So medyo character na gyud nako na siya. Hold up to. Stop. As to babag ba siya, dili manoon, na imoban mingon nga basin mawad-an pag kliyente, ay bali manoy nahitabo. Nagkadaghan naman noon nga kanang usahay makabalibad na tanong kay medyo swamped na kayo ta sa kliyente na napatay laing trabaho. Salamat sa Ginoo anak. Unsa-unsa pa ba nga mga content ang angay atangan sa imuhang mga followers pohon? Siguro napay mas dugang nga mga nonsense video sa akong ihatag sa ilaha nga makahatag og good vibes. Dili lang sa ilaha kung dili appeal po sa ilang makaila kung ilahan ning i-share ang video nako. Daghang salamat Attorney Good Vibes Maynard sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug keep spreading good vibes. Salamat Sir Cyril. Salamat po sa mga kapuso sa GMA. Thank you very much for having me.
Sa igahot kayo ang mga ganap sa life no ni Wendell Lucua magkailagi from events management hangtod na sa pageant trainer coach o dance choreographer pa jud. Apektado man ang events industry karong panahon na hugot gihapon ang iyang pagsalig nga mabalik sa normal ang tanan. Samtang Jill, butyag ni Attorney Maynard Ilagan nga una pa man sa nahimong abogado, siaw na gayon ang iyang personalidad. Ug tungod sa pandemya, nahuna-hunaan niya nga dalahon ang iyang pagkakomedyante sa social media aron makahatag og good vibes sa mga netizen. Well, samtang say ato sab atangan ang karakter ni kapusong Joanna Maritan isip lani sa upcoming GMA advocacy sa GMA Afternoon Prime nga ang Dalawang Ikaw. Mga kapuso, unta na inspired nakakaton kamo sa gi-share sa atong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Pablo Picasso nga the meaning of life is to find your gift. The purpose of life is to give it away. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See y'all on Monday mga kapuso ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Ako si Cyril Chavez. Enjoy your weekend, mga kapuso. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.